Maing hapon mga idol, ani na po ang lain tabalak pakatawa. Maglibog to usay sa mga bay. Aniya, usahay maglibog ta sa mga bay. Ang ilang kilay kiskisan, kagisan, naghuman, drawingan. Kapay usahay mga bay, kusog kay muasa. Kikira gani na to. Muasa na dayon. Aduna sa imo mabay, musulog sa nina nga mubo. Musulog short ka mubo. Og tan-awon, pagsuko-suko. Tagduko-duko. Usay adunay mo mabay nga mas koreksyonan pa ang among spelling. Pero digid kibaw. Mubantay sa among feelings. Ingnon pa ta nga mura ko nung exotic. Akong gipunta na, muana din nga igsoon des itik. Usahay muana ang babae nga dili kuno sila magtan-aw sa appearance. Unsaon man ang appearance kung dili mo sugot ang parents. Mas maayo pang prangkahan ko nimo nga wala tay together. Isa imo kong ilaron forever. Usahay makalibog mo bay. Pakaliguan perting dugaya, pamik-apa perting dugaya. Pero pasilusa, askang paspasa.